Kailangan na ito magpa-init og tubig, no? Para magpa-didi og baktin. Ato ning hinlo sa tutoy sa anay. Kailangan ta hinlo ang tutoy atong initan og tubig. O atong ipunas una nato patutoyon mga baktin. Bukal na itong ininit. So ano yung butang diri sa pitsil nga na tubig. Ito lang banabanaon nga kanang dili kayo init. Tama lang. So kanay siya pwede na. Handa na tagtrapo nga itong ipahid sa tutoy. Dandalon nito para atong mahinluan. So nagtimo na siya no, atong mahinluan dahil. Itong pinituran yung tutoy. Ready na sa inig magpatutoy na siya. Ito nang i-release ang mga baktin para makagawas na sila. So mga ilang gate no, gihanan. So niininis agad to sa mama. So hinlo kayo ang tutoy sa mama, sa anay. Walay bakterya nga ano kay ato mang naabot nga gininit. Rahawan. Dito, gawas. Lagi. Ito lagi. Ay, di ka bawa mo gawas, kaya lalayan. Napay kamay. Ay gamay kayo ihid, lalayan kay para makatutoy gapil. Ay gamay kayo no. Yan na ba alalayan. Kaya di ka tutoy ilugan sa mga dagko. So ni ani yung patutoy mga idol. Ang hapupananda ininit. Para hinlo siya ikay sa mga bakterya. Tinumugay na. Tulo. Sabi ka mga hyper no. Durao. Kanain mo na. Sige ilog. Dia. Kau dia kepikas. Tagsa. Mana? Dari mo ha. Tagsa mo kalau di magilog, mahilom. Sabak kayo mag-ilog. Daghan na nagtutoy para maangay mo. Gusto magyod na anayaha to na ba? Tukod karon. Turay mo ha.
dara. May ihida po ni. Oh, ayun na boy mo ha. Ano po ng buyan? Ayun na pang buy Ilog ko po mo ron. Wala pong isa ka na yung idol. Buntis po ni. At na yung mga napatimo no. Nang higda na. Humana sa timo. Napong isa. Tulo pa na kabuk mga nakay. Kini murag hapit pa ni mga anak. Apa tayo tulo ka na at yung namunon. Kini diri mo na tong isang agi padako. Nagpatimo na ta sila kay alas 12 na mo nilang tigtimo. Ug kaning napo diri nga unom ka buok. Gara nimo ni sila.